Ayong buntag mga minahal na Mountain Paminaw. Kamusta ka mo diya? Daghang salamat sa inyo ang makanunayong pagsubaybay sa amo ang matag buntag, taga-adlaw at kinagrabuhat ang ato ang daily devotional matag alas 8 sa buntag. So ang ato ang title karon buntaga sa daily devotional nato, Paglamdag sa Dalan, no? March 13. Ang teksto makita sa Filipos 2:14-15 nagaingon, buhata ang tanang mga butang sa walay pagbagulbol o pagduwa-duwa. Aron kamo mahimong walay kasaway, mga anak sa Dios nga walay ikasaway sa taliwala sa usa kakaliwatan nga sukwahi og masukihon. Mga sa taliwala kanila nagadanag kamo ingon nga mga kahayag sa kalibutan. O, ang giingon diya sa Filipos nga sa ato ang pagkinabuhi, oh, sa tanan natong ginabuhat, buhato nato ang pinakalabing maayo, dili kita magsigig bagulbol o pagduha-duha aron sa taliwala sa mga katawhan, magadanag kita ingon nga mga kahayag diya sa kalibutan. Ang mga Kristohanon kinahanglan mga tighatag o kahayag nga nagkupot sa mga pulong sa kinabuhi. Giawag kita nga ngadto sa ginatas-ang kalampusan sa pagka-Dios nun. Ang kalibutan dili makumbinsir sa unsay gitudlo sa pulpito, kundili sa unsay gikinabuhi sa simbahan. Ang dalan paingon sa langit, ngit-ngit o hayag, sa katimbang sa paghatag sa simbahan, o klaro o ligon o maduaduhaon, tukma nga kahayag, ang magwawalis diya sa lamesa, nagpahibalo sa tiyori or tiyori sa Ebanghelyo. Apan, ang praktikal nga pagka-Diyos nun sa simbahan, nagpakita sa gahom sa kamatuoran. Nagpakita sa tinuod nga bili niini. Isip mga Kristohanon, kinahanglan mga tighatag kita o kahayag sama sa iwag diya sa kalibutan. Aron sa pagka-Diyos nun, makita sa mga katawhan sa atong kinabuhi ang kinaiya ni Ginoong Hesus. Ang Ebanghelyo maoy usa ka sistema sa praktikal nga mga kamatuoran nga gitakda sa pagbuhat og dagkong kausaban sa kinaiya sa tawo. Kung dili kini mulihok sa pagbag-o sa kinabuhi sa mga pamatasan, dili kini kamatuoran sa mga nag-angkon nga mituo niini. Ang pulong sa Dios makahimong magbago sa kinaiya sa tao. Nayoban nakadungog sa kamatuoran apan ang ilahang kinaiya maura gyapon ug sukwahi. Siguro ang kaning kamatuoran para kanila dili kini mao ang kamatuoran alang kanila. Og miingon si Jesus, ang imong pulong kamatuoran. Giingon diya sa Juan 17:17. Gawas kun ang kamatuoran sa Dios makabayaw sa tao gikan sa iyang pagkadautan, sa iyang walay pagpugong og malaway nga mga batasan, og makabanaag kaniya sa dagway sa Dios, siya mawala. Kinahanglan, isip kita mga anak sa Ginoo, ang pagkabalaan makita gayon sa mga katawan. Aron ma-reflect na to ang kinaiya ni Ginoong Hesus, aron makita nila ang kinabuhi diha kanato nga na si Ginoong Hesus. Ang inyong mga kinabuhi, akong mga kaigsoonan, kinahanglan musunod sa lahi nga modelo kaysa kaniadto og naglangkob sa pagpakita sa pananaw sa langit og yuta nga kamo mga kahayag sa kalibutan. Nagkupot sa mga pulong sa kinabuhi. Ang pagka-Diyos nun sa mga miyembro sa iglesia naglangkob sa sukdanan sa kalibutan sa Ebanghelyo. Dayon, himuha nga ang matag membro sa simbahan, mubuwat sa iyang katungdanan ug maayo. Kamo mga mamumuo uban sa Dios, himuha nga ang inyong paningingnan maioyon sa dakong sumbanan. Buhata ang tanang mga butang sa walay pagbagulbol ug mga panaglalis, sa walay kasina. Ayaw usba o tuhoy ang karaan nga pagbutang-butang nga gidala sa tawo nga adunay usa ka talento batok sa Dios. Nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw usa ka tawo nga mapig-uton.
nagakuha ka sa wala nimo ibutang ug nagaani ka sa wala nimo gipugas. Giingon diya sa Lucas 19:21. Kini nga sambingay nagrepresentar sa daghan mga propesor sa relihiyon nga nagsukod sa ilang pagka-Diyos nun aron makabot ang labing ubos nga sukaran nga mahimo og makalingkawas sa kapildian. Buhato nato ang tanang mga butang sa walay pagbagulbol og mga panaglalis aron sa niana mga igsoon kita mahimong tagalamdag sa dalan. Adunay panginahanglan sa inyong pagkamakugihon, mainampuon nga mga nagatuon sa Biblia. Aron sa niana mga igsoon, ang balang espiritu mag-ana ka nato og atong mas masabtan kung unsay kamaturan o unsay ana diya sa Biblia. Nga igsoon, unta nga na bless ta karon karong buntaga sa mensahe. Ang atong mga kinaiya mag-reflect sa kinaiya ni Ginoong Hesus aron sa niana makita sa katawhan si Ginoong Hesus diri sa atong mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Nga igsoon, ako kamong giimbitar sa usa ka pagampo. Kampo ta. Diyos nga balaan, tagiya sa mga kinabuhi. Dagang salamat, Ginoo, ning buntaga. Diin kami nagapaminaw sa imong mga langit mong pulong. Panalangin eh, kini mga pulong, Ginoong Diyos, nga among napatalinghugan. Na diin magasilyo kini sa mga huna-huna o kasing-kasing. Tabangi ang matag-usa nga mabuhat na mo ang among mga pinakalabing maayong buhaton. Diya, para kanimo Ginoong Diyos. Tabangan mo kami nga ang among pagkinabuhi, makita sa katawhan na ikaw anak kanamo, ug mahimo kaming iwag diya sa kalibutan, mahimo kaming nagalamdag diya sa dalan. Ginoong Diyos, unta kining mga pulong, mahimo kining panalangin sa mga katawhan, makatultol sila, makabalo sila sa kamatuoran. Sailuwa mo kami sa tanan niya mong kasaypanan. Ulagang salamat sa pagtubag sa pagampo. Kaniya mong ginasaling, ginalauman, abadawat. Sa ngalan ni Jesus, among maliluwas. Amen.